Hello guys, so for today's video guys is sa kadugayan akong tanaw-tanaw diri sa mga video diri sa TikTok guys no is nag-grave ko og kining Pinoy style katong hot cake ba, hot cake manggitawag ana di ba na siya pancake. So nagpalit gid ko aning mga ingredients karon no kay para lang gid nga ma-perfect gid ang ato ang hot cake. So nagpalit ko ani kani siya mahal man day waya ni. So kining kuan egg yellow food coloring ni siya tag 42 mahal day ni siya unya kani ang vanilla kaning vanilla is 56. So sunay laing version ani guys katong wala siya color ba kuan lang siya kanang puti lang siya ba kanang mura lang siya tubig. So kani akong gipili kay kuan man siya naman day ta ato no. So mao to ang topic guys, naaday laing version ani kuan lang siya kanang kuan lang yung color ba mura siya tubig. So mura nang ako ang ingredients karon akong ipakita sa inyo guys. So sulayan na gyud ako guys no kay ikadaghan ako naghimo og hot cake guys, mura dili ko satisfy sa iyang result. So karon gipalitan na gid nako siya og kani mga inaani. So kita na nako ako ang mga ingredients. So let's go. So mao ni ang ako ang ingredients garon guys ato ang Pinoy style hot cake. So kani siya natay margarine and then natay all purpose flour and then naay duha ka itlog, white sugar, vanilla flavor og food coloring. Ang color niya ay kay egg yellow. Unya magamit pud taning gatas. So duha ka pouch niya ako ang gipuan, duha ka pack unya magamit pud taning active yeast. Og butangan pud nako ni siya og kining baking powder. So kaon sa nako guys. So diarang ako ang gamiton nga kuan baking powder. So tara guys, ato na siyang buhaton. Guys, so for today's video again I'm back. So ang ato ang mixture guys is ni aswat na siya guys, ni tubo na siya guys kay murag kuan siya baka na nasubraan na gyud nato og kining patubo kay busy kayo ang person ganina no. So nakaligo na dai ko guys no. So diara ko ang mixture guys o wala pa na ako naluto guys, ni mata na ang ako ang anak si guys nihilak siya kay ako sang gibiyaan doy. Unya ni anang ato ang mixture ni aswat na gid siya maayo guys oh. So ato na ni siyang lutuon guys, ready to cook na ni siya. So let's go. So magbutang na ta og kaha diri guys. So diri ta magluto sa pinakakusgang gasol namo. Limtan din ako butang og asin guys. So ato siya butang og asin pampabalance lang sa iyang lasa guys ba. Kung butangan nato gamayng vinegar guys. Ito din siyang okay yun. Pero don't worry daw. Dili na daw nato malasahan ang vinegar nga atong gibutang ani. So wala po kabalo kung unsay bot pasabot nga nang gibutangan nila og vinegar ang ilahang ingon ani. So tara guys, magluto na dayon ta ani guys kay murag lami na kay kaon. Tsada na kayang mixture guys. So ato na ding itak ang guys no. So dili na nato ni ma-adjust ang ato ang kalayo kay wala na on and off ang ato ang kalayo. So ato lang na siyang tantsahon kung unsa ka kusog. Kadi pareha sa uban no na pwede nilang ma-adjust ang ilang kalayo kay syempre gasol ang ilang gamit or gas stove. So wala tay nato sa kanilang. So pahinayan lang nato ang kalayo. Butang tagaming mantika guys. Dayon na to lang na siyang i-spread. Kung gamiton nga panaksan ani is 1/2 cup. 1/2 ni siya nga cup para pantay iyang kadakon.
So, ang bot pasabot daw sa magbubble sa ato ang pancake or hot cake guys is kuan na siya kanang padulong na siya magluto. Kung mag-stop na ang ihang bubbles di sa ibabaw, bot pasabot luto na siya. Unang luto, sunog. Sunog guys. Oh. Guys, kung magluto mog pancake nga dili kuan ninyo hang dili gasol or kaning kuan ba kanang gasol or gastuba kadili na to ma-control ang kalayo. So ako siyang kaagahoy guys no kay para ma-perfect ang ato ang pancake or hot cake.
here na may Filipino style nga hot cake. Nga kato ato mga ginapalit sa eskwelahan sa una. So karon daghan-daghan pud akong nahimo no. So ang una nakapahimulo sa akong hot cake kanang tawo nga naa sa gawas oh. Nakadisgrasya na siya duha ka bukan eh. Nya na puy bata dire oh, ni kuhit na. Hoy, init na. So butangan magkaon na dayon ta tilawan nato kung lami bagid siya. So na perfect yun nako guys ug buhat guys so humog siya kaayo guys. Excited kayong bata oh. Kakanuno na gid siya. So magbutang ta og kining kuan. Oh, di ba? Humok no? Oh, humok ba? Anong masasabi mo? So magbutang tag kuan. Margarine. Ayo ba? Anya kay naatay margarine dere oh. Nagpalit sad ko og margarine. So ato ni siyang pahiran og margarine guys. Okay, para katong kuan gid siya ba katong hot cake nga mga baligya sa una sa eskwelahan ba. Kanang gawas bitaw sa eskwelahan guys. Di ba kakanuno na gid ka dili gid siya lata nga kakanuno na kung kauban guys kay nagatong gid siya da guys. Curious siya kung unsa ni akong gitrabaho diri dapita. Nya butangan nato siya og no na sugar. So natay sobrang sugar diri nga puti. O diba? So diara ang ato ang Pinoy style hot cake. So sila sulayan na natin. So ating titikman na natin guys ang Filipino style hot cake. So na perfect gid nako siya guys. Na perfect nako siya buhat kay humok gid siya. Katong mga ni una mangguna kong buhat ani is bantok siya bang gahi. Na perfect na ako. Kapag dami. Na perfect na ako guys. So mapugay siya. Humik tayo? Pagkalami ah. So maura to guys. Thank you for watching. Oh, humok kayo siya guys. Fluffy ba? Fluffy ah. Charot fluffy. Ipayan eh. So maura to guys. Don't forget to follow my Facebook page o ako ang YouTube channel guys. Pareho ra na sa ngalan guys. So maura to. Thank you for watching. Bye. Bye bye sa guys oh. Bye. Bye oh bye. Bye. So maura to bye.